Bakit? Wala naman di ka pa eh. Ang kalatan ag timpla na kahit ano. Busy ak. Mamay! Hindi ko po ang bakit. Ano yung Ay naapo bigbigat, agbik-bik up ka manay. Ang pahay papanamanay. Papanamanay nga pagpalanggapangan bakit. sumo lang ang naladaw ka nga nagriing lakay. Po datati kong kunakon kat. No kasting nga okasyon, han mo nga maamuan. Ngam no arak ti tungtungan. Urahan da nga ibaga kanyam. Mamamlata. Ay na, apo bakit. Kapaya, Bigat. papanamanay nga man tinakaawi sa maon nga okasyonay. Ay, sus lakay. Apay nalipatam aya. Kinutot tati graduation kita eskwelaan. Graduation? Kawan! Apag ka makigraduation? Kawan. Tinangag mo lang nga doon niya nga ro apang obrani daya ka nag-aaral. Apag ka makigraduation? Kita man ka make up mo bakay. Hindi ebaw. Ay na, nagapuspos ko mo ta make up mo. Nagapuspos ko pa yung mutsan yung datay make up ti agradwar bakit. Ay na, data nga puskol ti make up mo baka pagkamalandakan kasi katigis speaker bakit. Wala ka ang kamang nga mang perditi aldaw. Pakaiso nga napintas ti tao ko. Ay nalakay. Maminsan lang ti makatawan dahil ito nga graduation. Siyempre, agpapintas ti tao ag make-up kas jay. Imbes nga appreciate mo ay sus apo. Aduray ka man bakit. Graduation, di pa panam. Yung Ulit na, ulit. ay naabaw. Kita man. Dita suot mo bakit. Ay na, abaw. Apaya dato'y suot ko lakay. Apaya dato'y suot ko lakay. Na po bakit. Kaya pintas man. Ay na, may loki black basit bakit. Pakita data bula-bula mo bakit. Kinala, nabaw data kiting na data suot mo bakit. Mayangin lang masayt. Ay na, makita ni kararwa mo bakit. Na at patunayan man ng lakay nga ignorance kan. Ignorance ka lang nga talaga lakay. Ipadlaw mo lang nga na iyan ka dito'y Pilipinas ay lakay. Nalipata mon aya. Datay nag-trending di last year. Adi suot niya di babae nga nag-viral. Ay syempre it's my time to shine lakay. Malay mo, tatangatawan siya mo trending. Amin nga okasyon bakit at dati maibagay nga maiso out. Kabagay ko mat. Oh. Hindi problema niya kabagay ko mat. Ay, sos. Nagadug na sa umayalakay. Apay, nukas titi suot ko, umapal ka. Siguro umapal ka, ito nga nagadug ti saom. Pero kayat mo lakay, mabaling mo mat nga isuot. After ko nga isuot da ito. Hindi ako magapaw nga palak data suot mo bakit. Number one basher ka nga talaga. Graduation di pa panambakay. Formal nga okasyon. Kamuk, lakay. Sigura daw. Dagi jay mamaistra bakit. Ay kay naka-Pilipinyana da. Ay, tapos si ka? Ay, po bakit? Suot mo. Apay, ito suot ko. Namag mo pa ilang. Yata pang nightclub bakit? Lakay. Kikunam nga bagay ko ti okasyon. Oh, nag-podot DJ Jim. Awan ti electric fan, awan ti aircon. Oh, di titin suot ko ta no fresh. Nating nga laklakayan nga ignorance nga talaga kan amom lakay. Dahil ito'y garutinang kanyak ti confidentiality. Inaapo, I will not be confidential no han nga dahil ti suot ko. Pag-alamam amin. Kasyam nga talaga. Siyempre, lakay. Punak nga rod, once a year lang ti graduation. Iso nga talaga nga, pinaghanda ak lakay o nagkaribandak. Gimatang ak ti barbaro nga aritos ko o nag-make up ak. O di, pagnapak lakay. Kailangan nga napintas tayo no kasi nga okasyon lakay. Sige na ang paydaytan bakit? Yes, of course. Graduation ko naman.
Doon sa ganaan, diin magam kumakanyag bagay, taninayunas, di pinanggatang mau, tibadong bagay, kabarbarang at atig daw, datay nagatang mga bado bagay, kinada ko mati, likod na, kinadati ima na bakay, tatinagatang mga badaw. Basher ka nga tal talaga. Apay lakay kaya mo nga rod nga ati, wandak dagiti ko kumarek. Oh, kaya mo nga rod nga yagitak nga panidi nga maki-graduation lakay. Ito mga panunot mo. Eh, siyempre, kailangan nga napintasak, nagmartsaak lakay. Magmarcha ka! Kawan lakay! Masapol nga nagmartsaak, siya, the center of attraction. Lakayan na. Imbes nga proud ka, nagado nga sa usaom dita. Hindi ka makitag sukat na ni. Wala daw tan. Ay na, magmarcha ka? Yun nga rin taramid agad nila kaya graab. Ay na, ako ba kahit kasyon dating padawat mo ka asawa ka ataw? Nagmarcha ka? Yun nga tatimet nga. Ay nabaw, kahit ko lang ipalagip kanyang bakit nga awan ti anak mo nga graduar nasurok may sa tawen pa ilang datay anak mo bakit haan pa'y na agis iskwila iso nga awan pa'y ti anak mo nga graduar nagbibisin ka nga tal talaga hindi kita glala ano pa tupay ti lalaman tita